Maayong hapon ka natong tanan. So karon is ni anha gyud ko aron pagtuman sa kung saan ni Senior San Vicente kay karon feast man ni Senior San Vicente no kanang April 5 pero ako na lang gitumong og April 9 ang araw nga ng kagitingan. Timing pod Idol Fitr ugma pohon. So sakto ang pag-rest nato pero kumusta man ang atong rest sa kainit no? So naa ako diri karon ni duaw-duaw ko sa ako mga kasilinganan diri sa ako ang lupang tinubuan diri sa Kansaluay, bukid sa Uslob. So if you notice, ni bisita ko dito sa Repulyuhan sa akong igsuon. Unya wala gyoy ayo nga ang amoa untang gi-expect nga April 28 daghan na pud kaayo mi nga maani so di magita magbuot no kay ang Ginoo ra man gyud ang magpalambo kita maningkamot ra gyud ta pero gihatag sa Ginoo maayo og dili diya bendisyonan kabaw kung naagyapon siya ipaagi nga ibawi ragid gyapon nato pinaagi sa ato ang pagpaningkamot. Karon akong nahinabi si Ate Evangeline no nga kanang nagplantation siya og carrots. So kay known man ni siya sa among lugar ang iyang anak nga si George. Daan na gini sa una, in fact nakabalay gid siya pura buyag dako gid ang balay. Iko to balay na. Iko nang balay mo. So nakabalay gid siya sa iyang plantation dai Evangelina. So mao man ako nahibaw-an is nakabalay gid siya pinaagi sa plantation sa pagkugi lang gid niya dire niya ibendisyonan gid pud sa Ginoo. Karon mga igsuon ang nahitabo dire nga kanang niagi ko kung kumusta ang ilang plantation tungod lagi sa kainit pero dili na ni bag-una ko kay bahala ko bata pa sa una mga igsuon kabaw na man gid ko unsay kinabuhi nga kalisod kinabuhi sa Bukidnon no kay diri man gid ko nagdako. So akong ipangumusta sila si Ate Evangeline o kumusta ang ilang plantation sa ilahang ilang pananom nya karon nagplantation na sila og carrots. Unya guol kaayos siya kay kumusta man ti ang atong plantation nga mura man og nangliki maayo ang yuta. Murag luoy man kaayo ang atong pananom. Unsa may imong ikasulti ti sa nga lang ikasulti nimo sa ato ang sa imong pananom na dismaya baka nalipay baka unsa man imong ikasulti ti nadismaya gyud lang iko lang nadismaya gyud sa amo ang tanom nga namatay mayon ta og naay hinabang sa Department of Agriculture. labi ra gyud ang murag tubig gyud ang atong kinahanglan tubig gyud among gikinahanglan dire tubig ang atong gikinahanglan dire bisag bukid kay kani siya nagsupply na manggod ni siya sa ubos so grabe na kayo ang demand didto sa Kapatagan kay mao nay gikuhaan og source ang gikuhaan natong source nga tubig ti Evangeline mao ang kabihis og ang kabihis og ang kalando. Unya karon murag ang paminaw nako ti bisan kamo nag-shortage na pod wala jud mi tubig po. Naapil na lang pud doon mo nga imbes kita sa una dire magbuot gyud ta og di man gani nato kanang patyon ang tubig usay sa una kay guba pud atong pusit pero nag-awas-awas gyud tungod sa kusog maguba sige ang kanang tubo mo nang basagda na lang po nato pero karon naapil mo sa pag-antos kay tungod kay kulang na nga ma-source ma-supply sa ubos. So mao gini ang guol kaayo ang paminaw kay ang ato ang mga mag-uuma labi na karon nga init kaayo unya nindot kaayo unta og suportaran sa gobyerno. So ang ilaha intawon nga hinaing nga nauntay kaluoy nga gikan sa Department of Agriculture no panabang nga ang ilaha intawon kahago ini ang fertilizer ninyo te ang inyong mga kahago wala gid siya wala jud siya intawon wala gid siya tungod sa kainit murag na wala na lang sa passing no na quits gyud tanan muna nga makaguol unta nya wala naman tay lain nga so muna siya mao ni siya among giistoryahan bitaw kanang sa akong kauban sa buhat nga ang mga teachers ang mga farmers sa laing nasod di gyud sila maglisod kay ngano nindot sila tubig nya aside sa tubig na provided sila sa gobyerno provided sila sa mga equipment kumunang uban nga naamatoy ko ga-follow ko sa Pinay farmer sa Canada nindot kaayo siya dito di gyud siya farmer tan-awon ang Pilipinas sorry na lang gyud nga kuan prangka pagka-istorya ang Pilipinas pinakamakaluluoy gyud in town ang mga mag-uuma no naagani ko'y nakita nga vlog nga nang mahal kaayo ang market sa iyahang rice field sa katong sa iyahang humay
mahal kaayo pero pagpaliton ra sa ilaha 20 ra kuno, tag 20 ra ba ang kilo or unsa 20 ba ang sako. Bisan pa kaning karot. Unya pagbaligya didto perti na daing mahala nya luoy kay atong farmers kay kulang man og ayuda sa atoang gobyerno o luoy kanang dili paras laing nasod nga suportado sila nya dili gyud farmer, dili gyud ingog farmer lang ang atoa diring farmer sa kanang Pilipinas makaluluoy kaayo no mag-uuma murag yagit ana kay ngano mao pay magbubo nya wala pay mga Wala pay supply ibubo. wala pay ibubo nya wala pay inang mag-unay gyud ka ba di ba kay paras gawas nga katong magpaligid-ligid lang sila dito magpalupad-lupad sila murag eroplano nya ala nakuha na dayon na siya na bisbisa na dayon kita diri bubo kabo pagyud nya upag tubig so unta no nga kaning na President Marcos ato ta ning mahatagan pud unta ni nato og kuano kanang kami nga mga ubos in town mahatagan unta ni siya og kuan kay naabi gyud nindot ba gyud ang yuta sa bukid kung ato alamang jud nga suportahan no kana ato mga farmers nga dili gyud sila maglisod makakaon ra gyud ta no makakaon ra gyud ta kani mo nay mga mais diri ana di gyud ta maglisod ultimong mais karon ti murag 45 na ang kilo no mahal na kaayo ngano anang di ba pait man gud kaayo kung farmer ka pait kayo ta nga farmer kay ngano wala man tay mga equipment niya ang farmer pod magpunta na lang tag farm kay wala lagi ta wala tay laing nga panginubuhian puyo ta diri sa bukid ana nya nahulog jud in town nga kanang bulos kaayo ba nya kay walay suporta so unta makit-an ni sa ato ang pinalanggang presidente no pangulo sa kuan nga 20 pesos ang bugas ma-realize og hinay-hinay kay makita nato ningon ani so luoy kaayo wala gyud og nakita ninyo nangalaya na ang carrots so wala gyud siya kuan nga lagom ang iyang mga tuy-tuy nga unod so dili gyud ta in taon maka-harvest ini pero sige na lang hinaot unta nga naay makakita sa atong vlog nga unsa kapait na karon unsa kapait ang atoang nasinati labi na gyud sa atong mga farmers ngay mao gyud sila number 1 nga napiktahan sa kainit so mao lang na siya maayong hapon salamat ti Evangeline sa imong pagpaambit.